Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Samtang nagsabot sa si Wilma ug Aling aron magkuha kini sa laing katabang, mo'y nabati ni Wilma ang paghilak sa iyang anak nga lalaki nga si Lindon. Biduol si Wilma ug diyang gihikap niya ang bata, init kaayo kini. Siguro manggayod na may madaha ko. Ako lang pag umangkong tingali. Dagamahan. Sige nang. Unyang Sabado ha. Sa'yo lagi kan. Aron makabalik ka dayon. Oh, uday. Ay, oo niya. Dili ka maglisod. Na ay gamay. Naapagis dudong Lindon. Naapagis papa nimo. Bitaw no. Pero, butan naman hinon si Dudong. Masugo ko na. Paninguha lang yun nga makadaha ka dayon nang ha. Aron may kaabag sa ko din sa pay. Kay mausap ni gusto ni Fik. Mama! Mama! Laki ng ulo! Dakila kang bata na. Nga naman ka ha. Nak? Nak ka naman ka. Dali, be. Oh. Uy, kainit ko tayo ni mo. Nangaling, init kayo sa Lindon. Oh, gigilan taday. Gabi, ina na ba? Nga naman ka makamatikod nga. May gibati day sa Lindon. Huwag ka musulti dayon, uy. Nak, sakit imong Isip mang kunya. Sakit na ulo. Ay, papatumaho na lang nagtambal, day. O sige, patumaho na ako. Pero og dili gid mo lurang ang iyang kainit. Kinahanglang dadon ako siya sa ospital. Nagdali. Tumaro na og tambal ha. Dali. Ayaw lang ko na hospital, ma. At ayaw ko injection. Sakit Nak. man. Nak, di magpabadlong ha. Sige, patumaron taon ako og tambal para hilanan. Pero kung dili gid mahawasan ang imong kainit, adto kita sa ospital. Ay, katulog na day, oy. Ako na'y bantay una ni Lindon. Natulog naman sab ang bata. Medyo di na kay siya initang. Pero mas maayo gid nga ipa-check up ko siya. Aw, maayo sa bitaw. Katulog na lang. Ako na'y bantay niya. Kadlaw na ba ya? Si Papa nang nahiluman. Susiha ko noon na sa kwarto nang. Ah, sige. Arion ko, day. Nga naman ni Ron. Kiabtan mi og dagkong pills. Og atol pa gyud nga gilanta ng akong anak. Og si Papa sab, misamot ang iyang pagpanglipot. Maragwa na mahipaw siyang buhaton. Ay, Ginoo, maluoy ka. Ayaw mi hatagig mga pagsuway nga dili na mo kaya nga tubangon. Maluoy ka. Uy, natulog na di ay. Kadlaw na sab. Nakatog si Rumi nga nagako sa litrato sa frame sa hulagoy siyang asawa. Makatandog baya pod. Masabot na lang nga mahal gayud ni si Rumi ang namatay nga inahan ni Inday Wilma. Nakaluto na ko silang pamahaw. Ay, ko andi ay. Udto na happy kay buntag naman kaayo bi nakatulog. Hangtod ko buntag na nakatulog. Isugyot na ako ni Day Wilma nga butangan lamang og kandado ang pultahan dinis kusina. Kay magluto man gyud ning iyang papa, delikado kaayo. Nangaling, Ay, maayong buntag, Day. ito naman tingali nang. Ay, habo, bita. Buntag naman gud kay tang nakatulog. Si Papa nang, nakaluto naman ka, di pa kaon na nimo. Wala pa mabugawas, Day. Nabalaka na gid kong Papa nang uy. Kay katong hitabo nga sunog sa among bahay ni Adto. Doon ay nakasulti na ako, si Papa gyud ang nakaingon. Maulagi ko, no? Unsaon? Magpaglimot naman. Mao nga, may isugyot ko dahi nga kandaduhan na lang ning kusina. Kay musuod magayod siya din he. O magluto kay lungagan lagi ko niyas magpili. Luoy bayas papa di mo day no. Inlabayod ka ayos siya ni aning mama mo.
Unang, maugid na labing tiluod. Ay, unya day. Uyon ka sa sugyot na ko nimo. Nga pabutangan lang og pultahan dinis kusina unya kandaduhan. Ug ako lay magudit sa yawe. Hindi lang tingali ng uwi. Madaot ang view sa kusina. Ingon na lang ininang. Ilak ang pugon o ilaksad ang tangke sa gas. Ay dili lang una ko muhinayon og adtos amo aron pag-uhag katabang day. Sunod semana na lang tingali nang. Igo nga mauli si Vic. Kay murag lisod man gyud nga ako'y mautiman sa mga bata nang uwi. Oh, okay lang sa mga bata. Pero na mangut si Papa. Sa iyang estado karon butan pa si Lindon. Ay bitaw day no. Am-amanan pa kaayo. Dali rang mahiubos. Masuko para bagayon. Salamat na lang kay Milorang ng hilanat ni Lindon. Wa ko'y katog pag-atiman niya. Ay, sultihi lang ko day ug kanus agi ko mudalikyat ug adtos amo. Di pwede kontakon lang ni mo nang. May cellphone man ka. Ay, ako lagi, Duna. Pero sila in taon dito, nga ako mga paryente. Wala man. Wala gito alam nga paryente na ako, day. Mauray pang inabuhi na mo dito, ang panguma. Mayo gani kay nangurso gayod ako sa pag-ani din eh. Dalang layas mo itong gibuhat na ako. Batanoon po magkuan to. Bitaw, gamay pasap ko ato nang. Dito ka na marbaho nilang mama. Na, mauah! Uy! Unsa na? Murag may nahulog sa ganda. Ay, susihon ko. Susihon ko, day. Di ka si Papa ng ani? Ginoo ko! Day! Day! Apa kayo ni mo? Nahulog sa ganda! Ginoo ko! Day, nagkadugo siya, day. Naigugay sa simento ang iyang ulo. Ay, Diyos ko. Ginoo ko! Magtawag ko ambulansya na! Oo. Magtawag! Ay, ginoo ko. Maluwas pa kasi si Rume. Maayo may pagkapantok siyang ulo sa simentos o sa hagdan. Ay, ginoo ko. Ay. Nanya, Dong, dudong lindon. Mag-pray ta, dudong. Wala lang ang tidaot ang mahitabo kang lulo mo. bitaw ko magtuwa mi og pool. Di man siya. Makigduwa de unta kang lulo mo? Oh, tuko man si Lolo. Gusto jud siya mo gawas. Ay, maudi ay nga nanaog unta to. Og naslide tingali. Nahulog. Maayong pagkapantok sa iyang ulo sa siminto. Yaya, sultihan na to si Papa na. Aron mo uli siya. Si mama na ni mo ang mahibaw, anak Dudong Lindon. Hilom na ha. Luoy ko ni Lolo. Nagtukoy ang ulo. Ay, mag-pray lamang kita, Dudong Lindon, ha? Mag-ampo ta. Ay, si Mars Wilma. Hello, Mars! Sabi, Mars, diyan ko sa ospital ron. Ha? Ang ano sa minahitabo? Mga nakilak mga Mars! Ari ako, please. Okay laing masangpit. Sinang-aling na gibili ako sa bahay. Ang ano lagi? Sulti ko kasi nahitabo. Labihan man mo nakahilak ko, isultihin ko. Si Papa. Nahog si Papa sa hagdan na mo. Huwag nakantok ako. Mars! Mars! Wala si Papa. Hala, ginoo ko. Unsa? Ingon anak lagi ang kinabuhi, Mars. Doon lagi kinutupan. O mo lang na misagpot kang Tito Romy. Mo nagdahaton tang nahitabo niya, Mars. Niyon sa man napahibaw na ni mo si Vic. Oo. Pero unya pa siya Sunday maabot. Ang tulari ka anong haya ni Papa din his funeral parlor. Di na mag-abot si Vic sa haya ni Papa. Imong sister, may maguwang magkita. Wala may balita ni Ate Nilda. O gani may makita dihang namatay ang among inahan. Oo, gisultihan ako ni mo anak di ay. Pila ka tuig namang wa makita. O sa mga hibaw kung may nahitabo pa niya. Pamilyado naman to, di ba? Oh, pero ampo to nga nung wa na siya mapakita na mo. O sa ganit nas kikaubsan sa among inahan. Ang wa niya pagpakita. Bisan suwat o unsa diha wa kyun. O karon, wa na sab si Papa. Wa gihapon si Ate. Igo na lang, Mars. Ayaw palabi og kaguol.
Kasabot ko sa gibati mo, pero ayaw sa palati. May gamay pabaya ka. Naibaw naman si Pare Victor sa nahitabo ni Tito Romy. Ipahimutan na natos dito, si Papa mo. Og, wa kay laing mahimo gawa sa pagdawat sa paghitabo. Husband ko, Mars, ayaw palabi sa kabuol. May anak ka. Di na lang kumukuha og laing helper nang kaya ra na akong pagatiman sa mga anak na ako. Naaman sab ka. Ay, bitaw, day. Wala naman si Papa mo. Pagbuot sa Ginoo nga papahuwayo mo siya. Nakita na turon sila sa mama mo. Ay, sorry, day. Bihila kay noon. Gibati na ko kami ng papa na. Ni mama, ingon man ni Ate Nilda. Bitaw, day. Niadto pa nga pirmi maghisgot si mama o papa ni mo bahis imong magulang. Ngano gayud kaha nga wala man gyud siya mo pakita. Wala na lang sila si Sir o mapili. Dito man to sila manimuyos Mindanao, day, no? Mao ba day gisgutan nilang mama mo? Kuno, pero dito sab sila mamuyo sa Manila pila ka tuig tingay to. Uman adto, mao na lang nabalitaan namo nga nahadindiin na sila. Ang katapusan nga dito na sila sa Mindanao. Oy, wala ka taon to silang madisgrasya sa mag-aabusayap, day? Ambot lang ng aling, ambot lang. Kuno na gyud si Ate Nilda, nag-inusara na lang ko. Wa na si mama o papa. Nag-inusara na lang ko nang. Hinaa si Sir Victor, day. Una ay mga anak ninyo. Wala ka mag-inusara. Kay niasab ko. Unungan ti ka, day. Magpabiling ko din hinimo. Salamat ng aling. Salamat. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode.